world-class quality. ACS. Walay hilimahimo kung musalig ka sa Diyos. Ang What the Bible Says nga gidumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsa-tagsa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makikauban kaninyo ug magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Ang What the Bible Says, Labugon, Mandawi City nga gidumala ni Pastor Rogelio Baladhay. Mabati matag alas 5 hangtod sa alas 5:30 sa buntag. Adlawng Lunes hangtod sa Domingo ug alas 4 hangtod sa alas 5 sa hapon. Matag Sabado. Daghang salamat. Sa kini ang DYKC Sai 5 ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Ang radyo ng Cebu, malit pa yung tanan. Number KBP. Walay hilimahimo kung musalig ka sa Diyos. Ang What the Bible Says nga gidumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsa-tagsa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makikauban kaninyo ug magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Gala, kumusta? Maayong buntag. Salamat sa Ginoo sa manindot na usab nga kabuntagon nga diin kita makikauban na usab karon kaninyo aron sa paghatod ug pagdala sa pulong sa Ginoo dinhi sa atong tulumanon What the Bible Says. Adlaw nga Huwebes karon pitsa 18 sa buwan sa Hunyo o salamatan do na sa tay mga igsuon nga nag-celebrate sa ilang birthday o sa ilang wedding anniversary. Happy birthday ni Missy Fee Padilla, usa sa atong mga young people, Bible student. Ginoo magpanalangin pa og dugang katuigan si mong kinabuhi. Happy wedding anniversary sad ni Brother and Mrs. Ponciano. Namdo na sa Kilabon, Junior, Badjon. Salamat sa Ginoo sa katuigan. Gihatag sa Ginoo sa inyong kinabuhi nga Kristohanon. Birthday sad sa akong apo, kamagwangan akong apo no, eldest si Ralph Kyrie or si Chami. Cham, happy birthday. Salamat sa Ginoo sa katuigan. Labi na sad sa imong seriousness pag-eskwela o pagpagamit sa Ginoo. Daghang pang katuigan nga hatagan ka sa Ginoo og mga panalangin. Mayong buntag sa tanan akong natong nagpaminaw sa atong programa o kini nga programa nga inyong gipaminaw What the Bible Says. Aduna kini sa usa ka tumong ug tuyo nga nganong doon natay broadcast aron ta makapasabot ninyo mahitungod sa plano sa Ginoo sa kaluwasan sa atong kalag. Wala tay produkto dinhi gibaligya, wala tay sponsor, ang ato dinhi purely aron ta makapahimangno sa mga nagapaminaw kung unsa ka importante ang kaluwasan sa kalag. O gigala, hunahunaa nga tagusa nato, doon naman tayo kaugalingong panahon din himubiya sa kalibutan, kinanglan mintras buhi pa ta makapangandam sa atong kalag.
Mao kana nga atong iglesia do natay mga ministry nga atong gi paluyuhan kining sa broadcast usa lang ni siya sa mga ministry sa atong iglesia pan aduna usab kitay mga home Bible studies ng kalalaing lugar diri sa Mandawi o aduna usab kitay street preaching karong gabi naata diha sa Basak Mandawi ug sa Pagsabungan ug didha sad sa Iskina Tabuk Mandawi ay aron usa ni sa atong mga ministry aduna sa tay knock on doors unya one-on-one soul winning o mga extension classes. Salamat sa ta sa Ginoo nga ato sad nga ang Ralph M. Baladhay the Baptist Institute nanata si kaduhang semana no. Salamat sa atong mga kabataan sa ilasad nga pagka madasigon gyud pag-eskwela nya ato nila nga matudloan nato sila dili lang unsaon sa pagbasa, pagsuwat ug pag-ihap kun dili ka nagyong unas tanan ang pagkahadlok sa Ginoo. So salamat ani sa Ginoo. Ug maayong buntag diha sad sa Bohol. Sa tanang lugar diha sa Bohol maabot atong signal maayong buntag. Sa Negros Island diha sad sa Siquijor, diha sa Leyte, sa tanang lugar sa Leyte, sa Northern Leyte, Southern Leyte, diha sa Leyte, sa tanang lugar nga maabot atong signal no, maayong buntag. Sa mga nagasunod sa atong programa. Dinisad sa katibuk-ang probinsya sa Cebu, dinis 20 City ka barangay sa Mandawi, maayong buntag. O sa tanan nga nagapaminaw dinhi sa station DYKC. Kini programa dinhi inyo madungog gikan sa Domingo ngadto sa Biyernes alas 5 sa sayong kabuntagon ug sa adlaw nga Sabado alas 4 ngadto sa alas 5 sa kahaponon. At sa ako nang gikaingon nga tay laing tuyo dinhi nganong natay broadcast dili man ni aron natay produktong ibaligya o natay sponsor nga ato i-promote kundi purely gyud ni siya pagpasabot nato kung sa unsang paagi nga maluwas ta kay daghan man karon nga nagtinguha nga maluwas pero nagsunod man relihiyon, nagsunod man og mga denominasyon mo nga wa makakabot sa kaluwasan. Apan kung ikaw nagapaminaw karon imong hatagag kahigayunan ang pagsalig ni Kristo, ninaot ko nga masabtan gyud nato no. Diha nga ang usa ka tawo magtinud-anay gyud nga mosalig ni Kristo, makabot gyud ang kaluwasan, makabot gyud ang kinabuhing walay katapusan. So higala kung ikaw buot maluwas, duol ni Kristo. Ablihi imong kasing-kasing. Isugid ni Kristo ang imong sala kay kung siya may katarungan, makatarunganon nga mopasaylo sa atong sala. Pirmirong Juan, Kapitulo 1, versikulo 9. So, mao na nga, musugid ka, si Kristo mo puyo sa atong kasing-kasing pinagis pagtuo, Epeso Kapitulo 3, versikulo 17, ang atong sala mapasaylo. Sa diha nga atong sala mapasaylo, wala na sala nga modala kanato nga tus kalaglagan kay dili naman ta hinukman sa silot. Kung dili nakaangkon ta sa kabag-o. Mao na nga tuhuan lang nato sa liga nato si Kristo o madawat nato ang gasa nga mao ang kinabuhi nga dayon. Kung doon na kay i-text na to, maka-text ka na to sa 0919-690-7230. Malipay sa tanga, mudawat sa inyo mga text messages. O to sang kalipay nga, kapahibaw mo nga, nakadawat mo sa kaluwasan na. No? Kay, sa ako nang giingon, dapat mangandam na gyuta. Dapat, ang usa ka tawo ang iyang kasing-kasing kinahanglan gyud nga andamo niya, diha kang Kristo makaangkon siya sa kaluwasan. Ang Bible Baptist Church usa lang ka instrumento, usa lang ka galamiton nga makapasabot kaninyo kung si kinsa ang makaluwas sa unsang paaging ka ang tao maluwas apan ang matag usa ka individual gikinahanglan nga mohimo gyud siya sa desisyon sa iyang kinabuhi. Tumuo ka sa Ginoong Hesus, maluwas ka ikaw ang imong panimalay. Hinaot ko nga unta karon takna akong wala pa ka maluwas, imong tugutan nga si Kristo mahimong imong manluluwas.
Sa ato nga pagpadayon mo duol ta sa tilan sa Ginoo sa pagampo human sa mga pagampo aniya kitay usa ka linain ngawit. Hinaot ko nga pinagi usab sa mensahe sa alawiton mapanalanginan sa atong kasing-kasing takna sa kabuntagon. Sa imong presensya mahan nining takna sa kabuntagon pasalamat na usab kami sa manindot nga kahigayunan nga imong gihatag kanamo nga kami usab makapadayon na usab sa paghatod pagdala sa imong pulong dinhi sa tulumanon what the Bible says. Salamat Ginoo. Lain na usab nga manindot nga adlawng Huwebes ikaw gihapon naghatag kanamo nining adlaw karon ug salamat usab sa kadaugan sa pagsimba kagahapon. Lord nining kabuntagon ako nagaampon nga muyo karon panalangini matag usa kanamo sa among mga adlaw-adlaw nga mga buluhaton, mga adlaw-adlaw panginabuhi o himoa Ginoo nga ikaw gihapon sa kanunay magagiya kanamo karon nining adlaw sa mga desisyon nga mong pagabuhaton, sa mga plano. Lord, nagaampo ko nga ikaw gayud ang mahimaya nini. Gamita karon kining programa nga What the Bible Says nga unta makaabot kini sa kasing-kasing sa nagapaminaw nga kun ani ay wala pa makaangkon kanimo nga ilang manluluwas. Hatag kanila ang kahigayunan nga makasabot sila Lord aron usab ang ilang kinabuhi makabaton og kasiguruhan. Salamat usab sa iglesia sa Bible Baptist Church Mandawi nga imong gihimong instrumento. Salamat usab sa mga station nga nahimo usab silang kaabag kanamo aron kami makapadayon na usab sa paghatog padala sa imong pulong. Salamat Ginoo sa imong mga saad. Salamat sa imong pulong, salamat sa imong proteksyon, salamat usab sa imong pagtagbo sa imong mga adlaw-adlaw gikinahanglan. Gaampo nga muyo ako karon Ginoo nga kun ani asa among mga nagapaminaw mga naas balatian sa panglawas ihatag kanila ang kayuhan sibo sa imong mga plano o kabubuton. Gamita ang mga tambal, gamita ang mga doctors, gamita usab ang mga minahal nila sa kinabuhi nga nagatiman kanila ihatag kanila ang dugang pangpailob o pasensya sa pag-atiman. Ampo ko Ginoo sa katibuk-an nga ikaw sa magalig-on karon sa among mga kaigsuonan nga nasa kaluyahon sa pagtuo. Salamat Lord nining kabuntagon karon sa kahigayunan ug ako kining giampo gipasalamatan ang tanan sa ngalan ni Kristo among Ginoong manluluwas. Amen. Sa kaman kaniya musunod kanus akaman kaniya mudango unya na ba kung ulahin na unya na ba kung takupang grasya niya kung mga adlaw mo mulabay na mahimo mo pa ba ang pagsilbi kaniya karunang panahon sa pagdawat niya samtang grasya niya gikatanyag pa muabot ang panahon nga magbasol ka kung isalikway mo ang gibuhat niya ang matag usa makighusay kaniya kay ang pagbalik niya dili nagugma kung mga adlaw mo mulabay na mahimo mo pa ba ang pagsilbi kaniya karunang panahon sa pagdawat niya samtang grasya niya di katanyag pa samtang grasya niya di katanyag pa. Sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga dinhi nato pagakuhaa sa libro sa Lucas kapitulo 8
Nga gikan sa bersikulo 11 o bersikulo 12. Luke chapter 8 verses 11 and 12. Di na pulong sa Ginoo nagaingon, ang kahulugan sa sambingay mao kini, ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang diha sa daplin sa dalan mao ang mga nakadungog apan unya mutungha. Ang yawa ug ang pulong nga iyang sakmiton gikan sa ilang mga kasing-kasing aron dili sila managpanuo ug dili maluwas. Ang Ginoo panalangin sa mga pulong atong gibasa. Diha sa bersikulo 5 no. Ngadto sa bersikulo 8, ang Ginoo nagahisgot siya mahitungod sa sambingay, mahitungod sa magpupugas o upat ka klase nga kasing-kasing nga mapugasan. Ang pulong sa Ginoo mao kini ang liso, no? Ingon siya sa bersikulo 11, ingon siya ug ang kahulugan sa sambingay mao kini, ang binhi mao ang pulong sa Dios. Now, atong yung hunahunaon sa makadaghan nga ang pulong sa Ginoo sa kini ka buhi gamhanan magalihok diya sa kasing-kasing sa tao hait sa espada nga duhay sulab, no? Diya sa libro sa Hebrehanon kapitulo 4 niya sa bersikulo 12. Nagingon ang maong bersikulo, Hebrews chapter 4 niya verse 12. Kaya ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Muduot ug mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan, sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. So, ingon ani ka importante gyud ang pulong sa Ginoo kay mao kini ang magasusi sa atong kaugalingon. Ana nato masabtan kung unsa gyud ka importante ang kinabuhi sa usa ka tawo ato makita din na nga unsa ka kinahanglanon nga pulong sa Ginoo mo'y atong pasikaranan sa atong pagtuo. Diya sa libro sa Roma kapitulo 10 17 nga ang pagtuo kuno moabot pinaagi sa madungog ug madungog diha sa pulong sa Ginoo. So mao kini ang importante nga butang gyud nga kinahanglan atong mahinumduman sa matag usa kanato nga kung maghisgot ta mahitungod sa kaluwasan, ang pulong sa Ginoo mao gyud atong kabasihan. Dili mga doktrina sa simbahan, doktrina sa mga pundok, kay kana mga doktrina na sa tao. Ug dili na mohatod ngadto nato sa katinuoran nga pamaagi sa kaluwasan. Now dinhi sa maong teksto ato makita dinhi diya sa 5 nga ang Ginoo naghatag usa ka parabulo, no? Now ang parables mao kini usa ka gitawag nato nga kalibutanon nga sugilanon nga adunay usa ka langit nun nga kahulugan, mao na gitawag nato og sambingay, no? Now naghisgot dinhi ang maong bersikulo. Kini mga bersikulo o kini nga ang hitabo si Kristo nagsulti nini ngadto siya mga tinun-an ato ning mabasa dinhi sa Mateo kapitulo 13, sa Marcos kapitulo 4 ug dinhi sa Lucas kapitulo 8. Kadiay usa ka magpupugas, tanom siya, nagda siya mga liso, niya niingon diya sa bersikulo 5 nga adunay nga sabod ngadto sa daplin sa dalan, no? Daplin sa dalan. Doon na say nahulog ngadto sa kabatuan, doon na say nangahulog ngadto sa matunokon, unya doon na say diha sa maayong klase nga yuta. So, mao kini ang maghatag kanato sa pagpasabot nga kung magsulti tas pulong sa Ginoo ngadto sa mga katawhan, doon na upat ka expectation nga atong sugatan. Doon na gitawag nga diha sa daplin sa dalan. Ang daplin sa dalan, ingon siya sa bersikulo 12, ang diha sa daplin sa dalan mao ang nakadungog. Sa ato pa sa dihang magadungog siya, unya apan unya mutungha ang yawa ug ang pulong iyang sakmiton gikan sa ilang mga kasing-kasing aron dili sila managtuo og dili maluwas. Ito pa
kinig yung kaaway ni Kristo ba, kinig kaaway sa krus ni Kristo, si Satanas, ang yawa. Kanunay yun siya ang ngita o nakalalaing paagi unsaon niya sa pagbalda. Nga ang tao maminaw, iyang yun nga sakniton ang pulong nga kanang iwali, isulti, o iyang madungog kay aron dili mo to o dili maluwas. Niya, mao kini ang klase nga dihas daplin sa dala, no? Mao kini nga sa literal yun, kung naay liso mahugog dihas daplin sa agianan, di yun nakatubo kay matamak-tamakan naman na sa pirmi. O sa nahulagway sa pulong sa Ginoo nga mawali na to niya ang ilang kasing-kasing sama sa daplin sa daan. Matunog-tumunuban na kabalakas butang sa kalibutan makahatag kanini. Nya to sa makita niya sa usa ka klase nga batuon. No, bersikulo 13 sa diha sa ibabaw sa bato mao kadto sila nga ila pagkadungog sa pulong kini ila pagadawaton uban sa kalipay apan sila walay gamot sila mutuo sa makadiyot ug unya sa panahon sa pagsulay sila mubiya sa pagtuo. O mao na nga tumakita nga kani mga tawo nga dili tinuod nga yuta nga natamnan sa pulong sino naagyo na sila pagtuo. Pagtuo nga kanang klase nga pagtuong dili makaluwas, kanang pagtuo nga tinawhanon, kanang pagtuo nga kondisyonal nga pagtuo, kanang pagtuo nga napanunod sa mga ginikanan. Una nga nigabot gyud sa pagsulay, mawa sa dayon. Dili makalahutay kay ang tinuod nga ang dili tinuod nga pagtuo dili man gyud mo lahutay. Diha sa bersikulo 14 ato sa babasa dinha nga naasay nahulog dinha sa kansapinitan. Ug sa binhi sa mga nahulog diha sa kansapinitan, kini sila mao kadtong nakadungog apan sa makadagayon sila sa pagpanaw, sila pagalumsan sa mga kabalaka ug sa mga bahandi, sa mga kalipay sa kinabuhi ug sila dili kahinggan ug bunga. Sa ato pa kining klase nga yuta mo kini nga mga tawo nga kakita kang mga tawo nga kadungog pulong sa Ginoo, murag dunay tinuod nga kausaban, malipay sila. Pero ang ilang pagdawat dili mao ang tinuod nga kining unsay nga tinuod nga klase nga yuta. Apan ang liso nga mahulog diha sa maayong klase nga yuta, din isgutan diha sa bersikulo 15, bahin ni atong diha sa maayong yuta, kini mao kadto sila nga ilang pagadunggon sa pulong, musagop nini. Diha sa maminatud-on, ug maayong kasing-kasing ug magapamunga uban sa pailog. Daw atong hatagang pagtagad karon ni kabuntagon, kining naa sa bersikulo 12. Ningon siya, ug sa diha sa daplin sa dalan mao ang mga nakadungog, panunya mutungha ang yawa ug ang mga pulong iyang sakmiton gikan sa ilang mga kasing-kasing aron dili sila managpanuo ug dili maluwas. Now timan-an atong pulonga si Kristo mismo ang nagsulti ha. Sa ato pa dili mutuo ug dili maluwas. Sa ato pa ang kaluwasan nga gitudlo ni Kristo diha sa Biblia, ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Subo natong palandungon daghan sa mga tawo karon nga magahisgot gyud nga ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo ug mayong buhat, pinaagi sa pagtuo ug sa bautismo, pinaagi sa pagtuo, pagbantay sa kasuguan. Ang tanan puros gyud dunay kalabutan, dunay gyud tay buhat. Apan ingon ang Biblia nga mutuo ug maluwas. Sa ato pa ang pagtuo di ay mao gyud makaluwas sa tawo. Dagang higayon ang Ginoo mismo nagasulti nini diha galis imabaw nga bersikulo sa kapitulo 7 bersikulo 50. Gingnan niya ang babae ug siya miingon sa babae, ang imong pagsalig nakaluwas kanimo, lumakaw ka nga malinawon. Sa ato pa diay makita dinhi nga ang tawo nga tinud-anay nga nakadawat sa pulong sa Ginoo ug ang tawo nga tinud-anay nakaangkon gyud sa tinuod nga pagtuo, makabaton gyud og kaluwasan. Nahigala nganuman nga ang kaluwasan pinaagi man sa pagtuo. Dili man pinaagi sa pagtuo mayong buhat. Dili man pinaagi sa pagtuo pagsunod sa kasuguan sa Ginoo. Dili man pinaagi sa pagtuo paghigugma sa Dios labaw sa tanang butang. Now kini mga butang nga mga maayo. Maayo ba yan ang
magbuhat ag maayo. Maayo ba yan ang magbantay tas kasuguan? Maayo ba yan na kanang musunod ta sa mga mando plano sa Ginoo? Maayo ba na ang paghigugma sa atong iglesia? Pero nga naman nga dili man na siya makatabang sa kaluwasan. Tungod kay ang mga pagano, ang mga tao nga way Kristo, ang mga tao nga dili tinuod luwas, makahimo man niya na. Apan ang tinuod nga pagtuo higala ni Kristo usa kini kagasa sa Dios. Ang pagtuo nga makaluwas, moabot kani sa diha nga ikaw makadungog mahitungod sa kang Kristo. No? Si Kristo to makita nga si Kristo mo'y naghimo sa kaluwasan. Si Kristo mo'y namatay dito sa krus, kabayaran sa atong mga sala. Si Kristo mo'y naghatag kanato sa kahigayunan, sa kinabuhing walay katapusan. Now sa kanunay sa madaghang higayon atong gibalik dinhi sa pagpasabot kanato nga ang kaluwasan nagpasabot kini kapasayloan sa atong sala. Pasultihi ko nga doon na batay maayong buhat nga makapasaylog sala. Sultihi ko nung kung unsang buhata nga makahatag kanato o kapasayloan sa atong sala. Pero sultihan ti kahigala ng Kristo nga ang kapasayloan sa sala na lamang kang Kristo. Pinagi siyang dugo. Ingon na Biblia sa Juan 1:12. Primerong Juan kapitulo 1 niya sa versikulo 9. Nagasulti kanato nga kung isugid nato atong sala, siya makatarunganon o kasaligan nga tungod niya na mo pasaylo. No? Ingon siya, kung isugid ta ang atong mga sala, siya pasayloon sa atong siya kasaligan o makatarunganon nga tungod niya na mo pasaylo siya sa atong mga sala. Magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. So ang kaluwasan nga atong gisgutan mo ang paghinlo sa atong sala. Ugon sa man ang magahinlo sa atong sala, diya sa versikulo 7 sa imabaw nga bahin, apan kung kita magalakaw diya sa kahayag, maingon nga siya ana sa kahayag naan, kita may pakigdeetay ang usag-usa. Ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak, timan iha, ang dugo ni Jesus nga iyang anak, nagahinlo kanato gikan sa tanang sala, Mao ka na higala sa wala pa ka makasala, ang atong sala gihugasan na daan ni Kristo. Gipasaylo na daan ni Kristo. Mao ka na ang usa ka tawo mutuo na musalig ni Kristo dili tubig. Tanawa rin na mga tao nga mga magwawali nga ang ilang panginabuhi naa sa pagwali. Tanawa gud magwali sila mahitungod sa bautismo nga makaluwas. Pangutan ang luwas na ba sila? Pangutan ako no kinsay sa ilang gibautismohan nga nakaingon nga luwas na. Wala gyud kay nganman dili ang tubig sa bautismo ang makaluwas. Ang tubig sa bautismo nagahatag kanatong ehemplo agig hulad, no? Nga kini siya sa maayong kaisipan. Dili kini siya makakuha og sala. Apan ang makakuha og sala ang dugo lamang ni Kristo. Mao kana nga sa diha nga kita musalig ni Kristo, atong saligan nga ang atong nga sala gihugasan sa dugo ni Kristo, maghinulsol ta isugid nato atong sala diha ni Kristo, ana paghinulsol. Ug sa diha nga kita musugid ni Kristo ang atong sala mapasaylo. Tungod kay ang atong sala na pasaylo naman gihatagan tag kahigayunan nga makadawat sa anak sa Dios. Higala mao kani kung ikaw makaangkon sa kaluwasan, kung ikaw mutuo ni Kristo, imong madawat ang gasa sa Dios. Imong madawat ang kahigayunan nga mahimo kang anak sa Dios. Ingon sa Juan 1:12, sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo siya ngalan. Kanila naghatag siya kagahom nga mahimong anak sa Dios. Sultihan di ka karon higala nini kabuntagon karon sa diha nga imong gituhuan si Kristo, sa diha nga imong gisaligan si Kristo, sa diha nga ikaw nakaangkon na kang Kristo sa imong kasing-kasing, nahimo na kang anak sa Dios. Ug dili pinaagi sa mga maayong buhat ang kahigayunan nga kita mahimong anak sa Dios, kundi pinaagi sa pagtuo. Diha sa libro sa Galacia kapitulo 3, unya diha sa bersikulo 26. Ingon ang maong bersikulo sa Galacia, Kapitulo 3. Kanya diha sa bersikulo 26, ingon siya, diha ka Kristo. Ingon siya, 26, kay diha kang Kristo Jesus, kamong tanan nahimo namang mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo. Kita di ay nahimong anak sa Dios pinaagi sa pagtuo. Ug mao kini nga ang teksto nga atong gibasa sa Lucas Kapitulo 8, versikulo 12, si Satanas mutungag yun dayon aron sakgawon niya iyang pulong aron dili ta mutuo, dili ta maluwas. Una karon daghagay rong mga katabang ni Satanas, no? Mga ahinti ni Satanas nga tuison gyud ang kamatuoran aron dili maluwas.
Salamat ta sa Ginoo kung ikaw day mo tuo ni Kristo, ikaw makaangkon sa kaluwasan. Sa Episo 2:8, tungod sa grasya kamo naluwas, pinahagis pagto, dili sa inyong kaugalingong kahimuan kini gasa sa Dios, dili sa mga binuhatan, aron walay bisan kinsa magpasigarbo. Higala kining kabuntagon kung ikaw buot makaangkon sa kaluwasan o kinahanglan yung ka nga maluwas. Kay kung dili gali ka makaangkon sa kaluwasan, ang atong kalag, ang imong kalag, mo gahid gayon ngadto sa linaw nga kalayo, sa inigbiya nimo aning kalibutan na mosulod ka ngadto sa linaw nga kalayo, magantos ka dito adlaw gabi, wala na kinutuban apan kun imo saligan si Kristo. Kung ikaw makapaniguro, kung imo sigurohon karon nga makaangkon ka sa kaluwasan, saligi tuhui si Kristo kaysa diha nga imo siyang tuhuan, ikaw mahimong iyang anak. Hinaot ko nga ang mga pulong ato nadunggan karon nakapahilunas inyong kasing-kasing, balik kong manlawa sa pagpadayon na usab sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ginumdumi. Bisan unsa kadako sa kalisod nga maabot sa imong kinabuhi, ang Ginoo nahigugman nimo. Nang hinaut ako nga ang yanong plano sa Dios sa kaluwasan sa atong kalag, makakaplag og luna sa inyong kasing-kasing. Ang Bible Baptist Church Santa Cruz, Labugon, Mandawi City nga nagadumala sa atong tulmanon what the Bible says. Nagapasalamat sa kahigayunan nga inyong gigahin aron kamo makapaminaw sa pulong sa atong Ginoo. Kini si Pastor Rogelio Baladhay nagapasalamat og maayong adlaw kanatong tanan.